So, hi guys, maayong hapon. Di kami karon sa Prayer Mountain kay nagplano mi nga magbutang mig mga verses sa bato. So among gi-check ang mga bato karon kung asa na mo ipahiluna ang mga verse. So I hope guys, kinsa pa tong wala naka-subscribe, like and share sa akong YouTube channel. Please guys, pa-subscribe, like and share naman dyan. God bless. Thank you. Asa ka kasi gigyamayama? Itaas! Na. Tunog mo ko to sa kape. Sige. Ano karon guys, kay among gilantaw ang mga bato kung asa na mo ibutang ang mga verses. So nagpray pon mi sa Ginoo kung asa na mo ibutang ang mga verses ug unsang mga verses ang among mga ipangbutang kay wala ba tay hanang naong idea. So ang Ginoo ragoy nasayod sa tanan. I hope pakatabang ni sa inyo ha sa mga moari diri nga wala nasayod sa ilahang tumong, wala nasayod sa ilang purpose. So I hope guys nga kaning mga verses nga among ipangbutang diri makatabang ni sa inyo hang mga pag-ampo, makahatag ni kadasig sa inyo ha kung nagtuo mo og Bible. So kani nga mga verses gikan gyud ni sa Bible. So daghang kay salamat guys. Mag-amping ta sa pagsaka dire. I hope nga ang mga basura inyong ibutang lugar nga butanganan. Dili lang nato ilabay-labay bisag asa kay Prayer Mountain ba ni atong i-respect ang lugar. So daghang kay salamat guys. Angat amig Prayer Mountain. Muni among pintor. Unsay tawag kanini mo dong? Architect? Aw dili. Unsay tawag kanini nga? Ha? Muni among kuan pinter. Pinter. Muni taga kuan mo. So magbutang mig mga verse. Talamig pintal og kuan mga brush. Di anami sa Prayer Mountain, so magsugod nami og butang og mga verse. So muni Prayer Mountain. So sugod nami og anang pintal. Sa mga unahon guys, diri sa likod. Ay. Ari mo diri maghinay ra gyud tay. Dili man tandog ang mga bato diri pero gamay ra ligas nimo hait man siya, din pang pod. So ni. Diri may magbutang og dako nga Jesus. Kapag bukan. Tama na mo pagsumpay din. Ano ang tabaar? Wala to ta. Wala na kayo mainit. Kita ni mga ka-artist. Hindi naman lang gagawin natin sa ibang mga ito. Koray ko andere. Koray puro mandar. Bida tsada man dahil nang naanay white sa. Nakoy brush dala, lahi mang brush na akong dala kay brush maskuan. Dili. Brush labanan. Okay. Ang konitawa ni Bewang yun. Kaya big ha? Kaya butang small kay looy na small lang. Dako pa, mga 2 inch ang iyahang kuan. 2 or anang 2 or 2 and a half ba ano. Aning sooy na overpatay niya. Aning gapinta mo overcook. Ali mo iri dai. Landong. So pasalipod sa diri sa bato kay ngaon mig sooy oh. Among snack sooy. Grabe kay ang Ginoo guys kay nag-provide gud siya og sooy duha ka buok. Ali mo iri dai. Mauli nami
mi kay nahurot ang among pintal. So magkuha sa aming pintal guys. Amo ni siya. From 9 o'clock till unsang oras ah? Almost 1. One na gani. 12 na. So pila ka hours ang trabaho? 9, 10, 11, 3 hours? 3 hours naman trabaho ani. Kuan. Hutan may pintal. Kung wa may nahutag pintal, di pud may pauli. Lutok ani. Na namo matiwas ni among kuan. Tinao ang palibot, balingit-ngita. Di na namo matiwas ni among pintal. Galibot ang ulan. Lord, tabangi mi nga mahuman ni. Balik na na. No, balik sa suga dito oh. Wala gud tawon may nahuman sa among pintal kay kuan ang ulan naglibot. So now nang among area oh. Sa among yampo nga Lord. Kanang dili may ulanon kay nang wala pa nahuman. Dagong guys, kaning kuan na. So muna mo'y pinakakusog kanini oh. Kana pinakakusog. Nay mo bunda, lusaw ni among pintal kay gari touch me kay wala na man ganiha kay wala mi pintal. So okay na siya gitsura. One day. Vlogsa. Reaction siya talagsik. Hello guys, hello vlogs, welcome to my god. Ampo mo kuyog rapod mo dire golay. Di mo ampo. Mag-ampo mo nang maabot ng ulan dire. Ay, mga motor. Yo. Gipagyuhan gid may pero dili okay ra ang yelo. Kaya na din na siya kaurot in Jesus name. After may ulan. Uli na be. Hi guys! So nibalik mi diri sa Pearl Mountain kay among gitiwas ning kuan katong naulanan. So okay na siya. So daghang salamat sa Ginoo kay niduyog pud siya sa kuan panahon. No. Nice ang weather. So kay salamat Lord. I hope nga katong moaray diri mag-ampo, ma-bless sila og dunggon sa Ginoo ang ilang mga pag-ampo. So next na po magama mig mga verses diri sa pato.